Hello guys. Mga orman nila guys. Kuha na ni siya guys, dates. Ang lasa ani kay mura siya sampalok no. Pero dili siya sampalok. Kuha ni siya ang tawag ni kay dates. Gikan ni siya sa Kuwait. Ang lasa ani niya sa wala pa nakakaon kay tamis. Tamis kayo. Dili siya pwede nga hutdon ni mo kaon guys. Kay murag tamis man kayo eh. Pero nani gini yung lasa. Mura siyang palok. Dapat atong kuanon dayan niyo. Partnera na tong mangga. Atong partnera ng mangga. Lilimkin siya isa. Tag mangga guys. Kuan buwak liso din siya guys. Huwag na ko lain makontent sa akong reels guys. Pwede rin sila i-partner. Pwede sila i-partner guys. Pangga o dates. Kay tamis man ni siya oh. Kaunan din na ni. Mura po sa palok. Ang labas mura po sa palok. Sagingan din ang palibot diri guys oh. Napala isa ka kuan guys. Duha rin ni ka mangga, mga untan ni mangga guys. Ito yung sa suka guys. Bawl. Tumbutangan og suka. Buti na itong asin eh. Asin di ay pinagod asukar. Tugangan itong suka guys. Tapos ito din Sayron. Mga untan niyo guys. Dates. Ano na? Nasa mga anak? Pamay na siya na this winner. Ha? This winner. Sa ilahan ko at yung kasi niya. Bye guys.